Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan. Ang kamatuoran atong panalipod. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 24 verses 23 and 24 nga nag-ingon. Ug unya kun adunay magaingon kaninyo, tan-awa ani ara ang Kristo. O, ato ara siya, ayaw gayud kamo pagtuo niini. Kay mo tungha ang mga mini nga Kristo, ug mga mini nga propeta, ug magapakita og dagkong mga ilhanan, ug mga katingalahan, aron sa pagpahisalaang. Kung mahimo, bisan pa sa mga pinili. Sa kamingawan sa pagsulay, si Satanas miduol kang Kristo. Ingon nga usa ka manulunda gikan sa mga sawang sa Dios. Pinaagi sa iyang mga pulong, dili sa iyang panagway nga ang manluluwas nakaila sa kaaway. Moabot ang panahon nga si Satanas maghimo og mga milagro diha mismo sa inyong atubangan, nga magaingon nga siya mao ang Kristo. Ug kon ang imong mga tiil dili lig-on nga natukod diha sa kamatuoran sa Dios, ni ana ikaw pagadalon palayo sa imong patukuranan. Ang bugtong kahilwasan alang kanimo mao ang pagsusi sa kamatuoran sama sa tinago nga mga bahandi. Pagkalot sa kamatuoran sama sa imong pangaykay sa mga bahandi dinhi sa yuta. Og ipahayag ang pulong sa Dios, ang Biblia at tubangan sa imong langit ng amahan. Og ingna, lamdagi ako, tudloi ako kung unsa ang kamatuoran. Og kung ang iyang balaang espiritu musulod sa inyong mga kasing-kasing, aron isilsil ang kamatuoran sa inyong mga kalag. Dili ninyo kini dali nga buhian. Nakuha nimo ang ingon nga kasinatian sa pagpangita sa kasulatan nga ang matag punto natukod. Kung wala ang paglamdag sa Espiritu sa Dios, dili kita makahimo sa pag-aninag sa kamatuoran, gikan sa sayo, og mahulog, ubos sa batid nga mga pagtintal, og mga limbong nga dalon ni Satanas sa kalibutan. Haduol na kita sa pagtapos sa away tali sa prinsipisa kahayag ug sa prinsipisa kangiti. Og sa dili madugay ang mga limbong sa kaaway musulay sa atong pagtuo sa bisan unsa nga matang niini. Kung adunay panahon gayud nga nanginahanglan kita og pagtuo og espirituhanong kalamdagan, mauna kini karon. Kadtong mga nanagtukaw ngadto sa pag-ampo ug nanagsusi sa mga kasulatan matag adlaw, uban ang mainiton nga tinguha sa paghibalo ug pagbuhat sa kabubuton sa Dios, dili mahisalaag sa bisan unsa nga mga limbong ni Satanas. Gusto nato ang kamatuoran sa matag punto. Gusto nato nga kini dili masagulan og sayop ug dili mahugawan sa mga panultihon, mga kostumbre o mga opinyon sa kalibutan. Gusto nato ang kamatuoran uban sa tanang kalisdanan niini. Ang pagdawat sa kamatuoran kanunay nga naglangkit og cross. Apan gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi, ingon nga usa ka sakripisyo alang kanato. Og dili ba nato ihatag kaniya ang atong labing maayo nga mga pagbati, ang atong labing balaan nga mga pangandoy, ang atong labing hingpit nga pag-alagad? Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan namo nga gamhanan ug puno sa gugma. Nagapasalamat kami kanimo sa kahigayunan nga magaduol sa imong trono sa grasya.
Salamat sa imong pulong nga nagpahinumdum kanamo nga ang kamatuoran mao ang among panalipod batok sa mga daotan. Ginoo, pun-a ang among kasing-kasing ug hunahuna sa imong kamatuoran. Tabangi kami nga magalakaw diha sa kahayag, bisan pa sa mga pagsulay ug kalibog nga anaa sa among palibot. Hatagi kami og kaalam aron masabot ang imong kabubuton ug kalig-on aron mahimong matinud-anon bisan sa kasakit ug kalisod. Luwasa kami gikan sa limbong ug mga bakak sa kaaway. Pahinumdumi kami sa imong saad nga ikaw mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Ang imong kamatuoran magapahiusa kanamo, magapalig-on sa among pagtuo ug maghatag kanamo og kalinaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang tinubos nga kamatuoran. Amen.